gagayam naragsak nga aldaw iti tunggal maysa. Kapadasan ni Kabsat Andy sa napod nanagan. Di may patangatang ita diti drama aman ang biyanang. Diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Gamsakbay ti amin makablaawa mampay ni Joanne Rovilios, Maria Mabel Aspiras Doblin, Danilo Dizon, Mayan de la Cruz, Ken Rose Dizon, di Tabalayang, Victoria Tarlac from Orlan Gregorio. Kastimanti ko na ni Kabsat Andy. Dear manang biyanang, amok nga do ti masuron iti daytoy kapadasak, tangamin saan na ka nagbalin anasayaat nga anak. Nasing putakmat kano iti ubingak, ngam iti bimaruak, nagbalinak awalwal, banag apag konsumisyonan dagiti dadakkel ko. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Hoy, Anday, aldawan, bumangon ka na. Anyamot na nga aramid maun. Anyat orasan, nangaton sa inay, ngam di ka pala bumangon dita. Anya kayo mo tin, nagsapa pa lang. Disturbo kayo matitipan naturog. Lagsapa nga. Alas 9 ni Tiagsapa. Naggapo ako ni Jitalaon ngam nakaturog kapailaan. Kastalatan ti aramid baw. Nagladaw ka nga agririing. Lumakay kan abaraw ngam awan apolos ti nagbaliwam. Turog kalata sipod pay iday. Ala, bumangon ka ditan. Tatulungan na ki Jitalaon. Wen. Agmurmurayak pa yung mata. Sumarunuak tao. Nangan ni Anden, bakit? Saan pa'y nagsublimay tan aturaw? Anya? Ay na talaga apagpungpung to tinak na tao. Imbagak lang araw na bumangon ni tayan. Ay awan, talagang awan na napaap na itibiyag. Di pa lang amin mga sawa, marang agbalbaliwan. Ha? Naimbag agbalbaliwan no mga sawa? Nungay kumaraw ti kinaturog na. Ay, maumaakpay hitday na mangririing kenkwana. Sikaman ti mapan mangriing. Tano siya kaabangan no masabwagak iti danaw. Riingam tao may nagtulungan ni Jitalaon. Adaw, ti matrabaho iday. Dumalpas ka ngagkape. Inkanto ka no tulungan jay amam. Tagmula kayo iti pariya kentaraw. Jak pelanang-nangan, baunan dagaon. Mga anak pa'y mata. Ay kutagawaam nga rod ati agkapay. Di mo pa'y lang amin inggidanan tinangan iti panagkapay. May mayat no umunat ti kapay. Sumarunaw ti inapoy. Anyat masidaya. Adakar na Tuyaw, kun tinapa jay linutaw. Makauma mo tinutlutuan niyo. Ang luto kayo mo iti karniya. Ay, into na aldawa, hindi takarnay. Ala, agawaam kat nga igupon ta kapimaon. Kana ukasam man nga men, ta si kawil baw. Kas kalag siksik kawil lakayan dita. Oray la agkulot ta sakam nga agsikawil. Nakayo man. Makita yung amin, ultimo pa nagsikawil na tao. Ay, sana ka komportable dito balay. Tamasiputan amin nagaraw dito. Nagalas mo nga raw dakit kitaan. Mayat ti sisik kawilam, idinto ta jay amam, agrigrig at ijay talaw nga agtrab-trabaho. Ala, inkabanganan, tatulungam jay amam. Ayan ni Andy nga bakit? Ha? Napan man nakiinuman Ada ag-birthday abarkada na. Dinagas day tay. Dahita antikunkunak. Mapan man nagbarte kain. Agpuy-puyat nga agbarbartag. Sa inton kwan, nagladaw man nga agriingan. Dito man laturog ter aramidin na dito balayan. Ay, jaka mau iti dayjay nga anak ta. Awan deng-denggen na. Di pa'y makatulong iti trabahon. Tadjay mo't araktin into na rin na. Ngarud Hay, madamdama adaman umawagan. Yawag damanin anabartek ni Anday. Kat agol-golomanan ejay pag-iinumandan. Ay na, ad-ada lumakayak no kastoy laang. Konsumisyon ti ipapaay da nga anak ta. Pilayak sa langan no kasday anak katurog. Ay na, saan Apay mo tapilayam ta anak mo nga ay. Tapno saan na makarwar dito balay.
May mayat pa siguro nung naka-wheelchairan dito balay. Basta saanan arumar. Tapno saanan ang mga babae no kasjay anabartag. Magpagaan talata, lakay. Makabandog pa yan timang bagbagakan kwa na. Wan awan. Agam awan matungtong palen na awan na. Ni, da kayong magayam nanang. Sumrak kayo Ay, agya anak ko. Umay ko la kumadamagan no nagawid dito'y balayaw, jay adem. Ni, awam mo. Apay di man nagaw-awidan. Saan nga raw? Manipod ada birthday adi naraayan. Saan man din ang nagaw-awid? Talo aldaway nga awan ijay balay. Pagdandanagan na dataaw. Sana ka makaturturo gamang pampanunot ken kuana. Di mo nga rod maawagan ti cellphone na. Tamangan no daman ije balay tinakibert dyan nan Hawa mo nga rod ijay. Ta kagap-gapok ijay anak ko. Ada ka no nakimuturan na apim manaw idinalpas ti birthday. Saan da mo ka nun nakikita? Ay, oo na yun day dya tao. Kas dyan na nga tan, naging gaalumakay. Di pa lang amin mga sawa tap na da mga nawakan kwa na. Kantap no sublatan dan ti panagkonkonsumisyon niyo. Ay, jak amaw iti da ijay akapsat mo. Nasingput mo iti ubeng. Ang edi bimaraw na kas jay mo ti ugalinan. Mala tawagak na kiti barkada na. Bareng amuda tayan dananang. Tapnusan kayo ng agdandanag. Tatang! Tatang! Apay amay. Ay na, imawag tayo may sa barkada ni Andy ije kabangibang barangay. Intayawid ti kapsat ko tagulgulo ka no ijay. Adda ka no dayo anang patulkan ko anak at nasuron isong agulgulon. Ay, daytan ti bagbagak. Ay ala, usaran tayo yung tricycle may. Ta sana nagbiyahe nila kay ko itatatang. Intayawid ni Andy, tamang ano pagambunan day jay. Ala, sumrekan anday. Salatan ti aramid mo. Tunggal mabartag ka. Dahil talang mangibabain ti kukulam. Kadayon nga napakasarsaritaam basta mabartag ka. Anyamatan ti kastang ugalim. Kahit masul ko manan. Masul naman. Amon niyo pa yung amin tipuon kan rugina sa kayong sao. Sumungbat ka pa ilang. Kanayon ka ang mabagbagaan ng awan ding-ding ka. Wan! Da kasanganak! Awan na pintas ng papay ko kar kayo. Agtalawak langan. Ure mataya kaon. Matay nga. Lagado pala ti utang mo, matay kan. Ibayadan pa'y mat lagi ti utang mo nga arak Lakayan kan. Ngam di kag pampanunaut. Makarang kayo. Anyat kaya tiyo mapasama kaya? Agbalbaliw kan. Ay, ala, husto na itad, lakay. Kasaritam to, to'y anak ta, inton mamunawan. Malaanday, mapan kan iti silid mo, tamaturog kan. Ay, hindi mo na yun ang disagit tiulog. Sige, lakay. Na. Po, di mo nga minung-ungtan no kasta na bardag. Tasabali ti ugali na no nakainom. Kaanon to nga raw amaong taan. Ken man manuma at ngaglimpyaw. Tadandan ni inal daw mat ngagbartag. Nasakit ti ulo ti ipapaeday tanga anak mo. Lakay, maturog kan. Rabiin. Anyat pampanunutam. Jay anak ta. Lakay kan bakitan. Imbes nga in-enjoyin ta kumatinabat-bati a panagbiag ta. Saan? Tay laklakay kanibak-bakit tamat ti panagkonsumisyon ta. Ay, anyat mabalintagay. Saan tamag nga kurkurang amang bagbagakin kwa na. Pampanunutak paikit day. A babae la kumaaduan ti nagbalin nga anak ta. Sakit ti ulo gayam ti anak alalakay. Saan nga amin, dakay? Adumot, nagitidado mga anak alalaki ang nasisimpag. Saan mo't nga amin na babae nga anak nasisimpag?
Adamo la, dagitay pasaway a babae nga anak. Ay, ilaklakay ko katan, tiyagong ungat akanayaw, naging kat mataya. Di ka agsao iti kasta. Patsik nga agbalbaliw tumutlaeng ti anak ta. Ikararag taday ta. Adto yan, tigat-gata nga mamantika, kakasene. Agyaman na kakadalya. Adto tibay adkaw. Anday, bumangon ka na, adaway. Anyamat ka sa aramin. Nay, agong ungat sa manan nila kay mo, kaka. Ay, wala ah. Tani aldawan ngam di pa ilan nakariing ni Anday nga anak na. Na, Maunaan! imbisasan nga mutikaro ba maladla daw nga agriring ni Andy. Mamwandan ata nagpigsamot ti busis nila kay mo. Ay, nairuwam nantikas jay. Takasano awam mo deng-deng ti anak may maray. Konsumisyon mi day jay. Apay nabartag man na naya. Nay, wala ah. Dandani inal daw nga agbartag, maray. Sano adda pakiinuman na, saan nga gawawid iti manong nga aldaw. Awan nobya na aya. Di pa ilang amin mga asawa tapno adamang bantay kan kuana. Sino kumangay ti mga yatkan ko, ana? Ka-er-er-mait. Ay, di da pagan ano at aara amula ti amo na nga into na rin, maray. Nasayata na karing kan Andy. At kamat gayam di tibalay manang ami. Kat, nausawan kan? Naiturog mo ti bartag mo? Nasakit nga rin ti ulok manang. When takanayon mga minti pa naginom kan panagpuyat mo. Nakitak dananang kan tatang ijitalon itay. Kasta una ya banugda. Nagkutong da pa yan. Nadlaw ko ti pa nagkutong da. Nalabit kapuday tay ti banugda ngagtrab-trabaho. Tadi mo mat idatulungan ijitalon. Kan may nayon pa ti pa nagkonkonsumisyon da. Apay di ka masyang kadagiti dadakkel ta. Sika ti baro, awan pamilyam. Iso asika kumatimang tulong kadananang kantatang. Awan mat sa bala trabahom. Makapawan ka nga nasmot ngamin ni tatang. Kasla ubing ti pampamayan na kadatao. Nagpigsa ti boses na tungkal riingan na kitagsapa. Katurog ka mga men. Asino matisa na makaungat ngay? Maasi ka kumamat kadakwada. Bakit kan lakay dan? Ngam, may si-stress da gapukan ka. Gapu iti pa nagbarbar ka dam. Paragsakam kumamat na nanang kantatang ha? Babaan ti pa nagbalbaliw mo. Gapumot lang kadakwada, isong agbarbar te kak. Kanayon dak ngaong tan. Apay, ubinga ngaong tanda. Nadamat na akam kon. Natay nga na kon. Nung tanak ni tatang, kasla grade 2. Sanda ka basta ungtan, awan ti makagapo. Sumagmamanulaang nga natawan ti pa nagbiagda nanang kantatang. Isa pang asim. Di mo ko maistresan ida. Idjamon dagita bisyom, Andy. Aginong takit ti Andy. Tapno mayaw. Awan ti parikot mo. Wala pa rin. Nasakit tinakam ko. Awan serserbik. Awan patag ko ti pamilyak na pagkaykaysandak. May samat na diyamanang ko. Agpakalaingkid din namang bagbaga kanyak. Tanakam mo. Iso sana na masapul ang pagpaganda ka. Apay, ubing kaya. Huwag nga ron. Nakarakaro di amak. Nagalas ti aramid na raya. Kabusor ko amin nida. Isa dyak kaya ti agawid. Di ka nagawid. Adda pa panan tayo, numalpas tayo nga ginom, Andy. Sige. Sumurutag man. Dyak kaya ti agawid. Kayat ko ti agbulbulakbol. Tawan problema. Umayag man manangami. Ne, nabarbartag ka manan. Una yan ti kastala nga, Andy. Korta man manang sa bulay. Ayawan kwartak. Dumawat kay ti kwarta pag inumulaan. Ikan nakiti kwarta ko naguluwag nito. Anyat kayo tiyo amang pasamak. Pagpipinadas tayo ano kasta ti kayo tiyo.
Ay, bamli ba yun? Tag binugsing kami. Agawid ka kay Den. Diyan kayo tiagawid. Time perno iti balay. Pasi nga, demonyo tiyan na dyan. At nasana na. Ala, sumra ka nga ron. Tamaturog ka dito balay. Rabin. Kwarta, di ka sa pulak. Ikan lang iti siya nga ribo. Mayanak tumadlang. Pero sa manang. Ikarok ti utang ko kan ka, manang ami. Ta, kababain mat kan ka. Ka makamuka ha. Aday paramid ko dito balay. Kat ikisay kon ti utang mo. Uwan manang. Kat no mabalin. Makipagnaidak pala dito balay. Diyak kaya ti agawid. Apay manan. Parigatan dak tumanan iti sermon kan unget iti balay. Masurunak. Ay ka ano sama? Gapumat la itaramid mo ti pang sersermonan dagan ka. Basta agtalaw akon. Dito ay akon balay yung agnaid manang. Oy, ande, aldawan. Di ka mala bumangon ditan. Ande. Jay kunak nga ramidam, di mo pa'y manarugyan. Pangal daw tumanan. Uwan manang. Madamdama masit. Ang murmurayak lamit. Ala, si kapay lang ti makaam mo iti kabsat mo, anak ko. Tauray kasano, ti panang kumkumbinsikan ko anang agawid dito'y balay, di na kayat. Wananang, kinasarita kong dagiti barkada na. Ano mabalin, saan da pa'y lang awisan ama panaginom. Kanuray dagiti aglaklako iti store. Imbaga kadida pa'y lapapautangan iti arak ni Andy. Kat nagwandamat, taado kano talagang ti utang ti kapsat ko kadakwada. Ay, jakman amaw iti dayjay akabsat mo. Saan kami mo't nga agkurkurang amang bagbagakan ko anagam talaga nga awan denggan na. Nala, baybayan nyo. Tasyak ti makamukan ko nanang. Ayun man anak ko. Bagbagaam, parang nusika ti denggan na. Kwartaman manang. Ay, nakainom ka manan. Nangalam, may tinggatang may tiarak. Laki inumak lang iti bertyan. Sige na, kwartaman. Nag-iimot na iti agisistor dito. Hindi na kaya tapautangan. Wenata kasano na iwaras mati utang mon. Agbayad ka pa'y mga umuna ha. Sada kan tupautangan manan. Uwan, nagbayad ako no bumaknag. Wala na, sangaribong mahnanan. Apay, pangusarami ti kwarta. Paggatang ko iti agas ko, tanasakit ti ulo kan tiyan ko. Kan urit yung ngipan ko nagsakit. Aday duldulin ko nga agas ti sakit ti ulo, tiyan, kan ngipan. Mabit lang, tayo nakalaan. Naku mga kumatang iti chinilas ko yung jelly, manang. Kan short pan ko. No kasta, las tug mo, nasakit ti ulo, ngipan kan tiyan mo. Unay kayo matan. Agpapada kay aminan. Pagkay kay sandang. Ni, anyat bagungtam ngay. Api akasta ka? Ibagam na damaytad mo akwarta, unawan. Tainak umutang iti sa balay. Amok to mo lang ang arak ti pangigatanga mi ti kwarta. Iso asanan. Saan di saan? Nagpapada kay amin. Pagkay kay sandak. Pare, gatangan mo na iti nga speaker kan power bank. I-bargain kon kan ka. Ni, nangalam ngay dita. Kukwam? Wun, jak usaranan. Gatangan mo. Nalakalang ti panangilakok. Original mo dagito eh. Dagita hingingin na brand dagito ya. Isungarod agatangan mo ta sayang. Nalakalang. Sangaribon day tadwa. Ha? Sigurado ka? Wun, alan, bayada mo, tamapanak man ni Jaili. Nagalas ti arami dagiti agis istor diti lugar tayo. Nitakbat pa utanganan. Isa ano malakok na ito, ijayman ili ti paggatangak iti inumag. Tatang, di yun na nakit-kita ni Andy. Ay na, awanan. Nalipatak sapay ang tiro pa jay adem. Ta nabayag asaan ang nagaw-awid diti balay. Mapukpukaw ngamin ti iduldulin ko a savings mi kanila kay kuya parador. Anya? At hapag ngayon nala ni Andy. Tanamin, ano na dumaw daw at iti kwarta kanyak ngam jak inikan. Tamok nga igatang namulay ti arak. Kaninla ko na ti speaker kan power bank mi ajak mo. Namuak lang nga iti nangilakwan na. Anya? Ayun na yan di kabsat mau. Iso nga tapok nga iso tinangalay ti kwarta mi. Ay, planok pa lang arod na mapanibang ko dayjay.
Ngam na po ka matun. Sumurta ka na giti kay naman ta pare. Mapanda ka no ag beach. Jak sumurutan pare. Kanure si ka. Di kan mo pan. Napartek kan. Napartek tayo mga minan. Sino nga itig maneho? Nalay nga driver dyan may sa akadwa tayo. Ure na bartek na dyan. Nalay nga latang agmaneho. Basta jak kumayan. Pare, makaturturog akon. Makamukha nga mga musyak sumurta. Tanda kaya tagawi di balay na manang ko. Sigurado nga ang tanak na dyan. Nga pwede nalag akwarta. Iso nga talawak lang. Mabit lang, umayan. Tata, mapan kayo iji ospital, itamot lang. Ha? Apay? Nadisgrasya tinaglugan ng daan di itay lang. Kat naitaray na iji ospital. Anya? Ayun na yun di kasta nagbambanaga manakaw. Tsak kaya tikas yung itsurak na nang tsak kaya tagbali na baldado. Nadardar ka no iti husto, titultulang dagiti sakam. Iso kapilitan na putdenda nakaw. Tapno maliklikan ti infeksyon kan komplikasyon. Kasano agpaitan? Ang apay ti serbiti panagbiag ko. Sa arak ba't na makapag na? Oh, ato yun ti ka na manakaw. Tay tanom na nga eh. Yasidag mo'y tayan ti wheelchair na abakad. Ato malala. Mangan kan anak ko. Pasensya kayong tatang. Nanang, puro nyawatan ti aramidon nyo kanyak. Pakawanan da ko ma. Ano tinagbasulak ka na kayo? Sorry, no nagbalinak asukir ka na kayo. Ano sandak ko mga sikasuin? Wain, asino kumangay ti sabale nga agtitinulong no saan adatayo? No dimngeg ka kumakada kami iday. Luin sapsapam kumatinagbalbalew. Saan siguro napasamak ti kastakin ka? Huwag nga rin tatang. Nauli ti panagbabawik. Kitagyaman ka na kayo. Tauray, sinukir kayo iti kalabas. Sidadaan kay latamang tulong kanya. Pagbabawyak na gidyang inararamid ko na ng tatang. Umuko kiti kaunggak tinalaos sa panagbabawi. Ngam no apayasak lang na kaamiris idadanda ka sa napasamak kanya. Pudno timbaga ti amak, ano yung sapsapak kumatinagbalbaliw, nalabit sana kastoy tinagtungpala. Ngaman niya nga rod at daditan, isungawatag ti bunga ti aramid ko. Agyaman naklat tatanay ka na kiti may kadwa abiyag, nga isumat ti panagbalbaliw kon. Alakastan, tigayim mo, Andy. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, diti drama tayo manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enornos para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Kapadasan ni Kabsat Sharon sa napud na nagan ti may drama ita na imbag nga oras yu amin. Welcome kayo manen nga agbuyak ka nagdangag diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak may ti drama man ang biyanang makablawang pa the Jane Mabalio Habagat, Evangeline Martinez, kani Jeanette Sagire. Kasimanti ko na ni Kabsat Sharon. Dear man ang biyanang, sigod alakinak. Idikwan, pinadas ko tinagbalbaliw, kat nakirelasyonak iti lalaki. Rugyak nga rudag sa laysay, idinasikuganak ti lalaki, anak kirelasyonak. Masikugak ang Roland. Agduan abulan to ininawag. Ha? Agpesto? Oh, at tanto garudan anak ta, Sharon. Agkasarta garudan na. Ay saan? Agsinataki din Anya? Anyang agsinang ibagbagamat. Hindi na kuman rabakan iti kasta. Saan na ka mang rabrabak? Basta agsinatan, period. Awan mo ka nagbasura kiti anak yun na nananet. Ngam apay nga asin sina anak mo tan.
Hay, jak nga ron mawatan jay anak ko. Tanoan niya ti imbaga na isulatan. Jak mo mabaling na diktaran, tapaan naknukwa. Ay ayatak ti anak yun, Nana. Kan masikugan. Kasanulangan tag balin nga anak may. Awan mabangunan na nga ama. Malala, bayam ta kasaritak tumanan ti anak ko, baro. Di kay man makibibi ang iti daytoy nanang. Siyak ti masaknan. Iso asyak lang tag desisyon para iti bagik. Mas daawak laeng. Tawan sa mo tinagbasulan ni Roland ken ka. Agam mapay akal laat. Ti panangisinam ken ko ana. Masikog ka pa'y mga rudan, anak ko. Kabalak matagbalin a single ma'am. Nariga, ti awan kabinadang na amang padakkel iti anak. Nakasagana ni Roland na mangikasarkin ka, anak ko. Sana ka naragsak kan kuana nanang. Nagkupasan ti panagayat ko kan kuana. Diyak mo mabalin na piliton tiriknak. Ta sigurado sa anak to naragsak iti sidong na. Anya, nakiinayat ka pa ilang arudken ko na, no sinaam mo lagayam. Katawan mabalin ko talaga akasta. Basta diyak kayatan day arulan. Anya nga iti plano, ita, ta nakapas nga ikan. Nabulanan mo ti anak mo. Ay, makipagpakaasa kada kayo Awawirin niyo kumati anak ko, tamapanak agtrabaho iti sa bali a lugar nanang. Day takay, ti ibagbagakin ka, anak ko. No di mo kumasininaan ni Roland. O, di ada katulungam amang awer iti anak mo. Nanang, Imbes a para awir ka laeng iti anak mo. Tani kumarolan ti agtrabaho para kada kayo. Saan? Ta sininaam mo nga main. Anya nga ita. O di si kamelang ti marigatan. sana bali tadan pagtrabahwak nanang. Awawirin niyo ti anak ko, tekan kayo iti kwartayo nanang. Ay, nanya nga rod ngay. Kapilitan na kastaa. Natangkin nga men ti ulom. Nay, papanadyaw nga aglola kabagays. Ay ipan kuman to'y apok ijay health center kabagays. Apay jay inanangay. Napan nagtrabahon kabagays. Mapan agwaitress iti restaurant. Apay nga may nasininaan na jay nobyo na. Adamad trabaho jay lalakay. Kan kasla na singput ma. Talaga nasingput na jay abaraw. Nagsangit pa'y nga raw, edi sininaan ni siya raw. Taawan ka no mo ti ambuna, nagbasulan na. Apay asininaan na. Di na kano ay ayatunin na. Nagbaaw ka nung tisigaw na panagayat na itinobyo na. Kunak lalo agsimpan daya ka anakak ta nagpasikugan ngam awan metlata. Ay, uray siyak nga raw. Kastamot ti amaw kabagays. Nagpakababay mo tayo. Mabigla-bigla mo ti desisyon na. Uray ko man, no sana nagpasikaw. No sinaan na mulagayam ti ama to'y anak na. Kahit ano sam nga ro dati agaw-away ra kabagays. Uy na, kunak no naggraduara ka, hindi ti kastoy at trabaho. Agam, mangrugi manayin. Naimpag ang orasyon na. Umayak man. Nay, si kamagayam Roland baraw. Ay, umay ka. Sumrek ka na ka. Agyaman anak na. Kumustan ti anak ko? Namak nga may napimanaw ka nun ni Sharon. Uwin nga raw, napan nagtrabaho iti sa bali a lugar. Namarigatan kayo ang mga awir iti anak ko. Alaag pa lang iti balay, nana. Ay, kabaula mo kaya na ka. Kan sigurado adi mo lakayat ni Sharon nga alaam ti ubeng. Maasyanak iti anak ko, nana. Kayat ko nga si Kaswen. Ay, nawaya ka latta nga umay mo dito'y balay, baro. Sarong karam latta, basta ada oras mo.
Agyamanak na na. Uray sininaan na kun ti anak yo. Napataglat ti anak ko kanyak. Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko kas ama ti anak ko. Nasaya at ano kastanak ko. Ne, adagayam insangpot ko a groceries na na. Ken mangtedak ti kwarta abus-busen nyo para iti anak ko. Ay ayatin ka, Sharon. Sabay kumata, nanamnamakin ka. Kaya't nakadilat nga uray may isa ka single ma'am, Mang Ronnie? Uwin ko nakmat. Sana problema na ita. Nakasagana ka mangibilang kaspudlo nga anak ko, ti anak mo. Ay, ala, makamuka nga ron. Basta karim day ta, ah. Kandi na kami baybayan nga agin, ah. Uwin, promise. Ited kun to amin nakasapulan yung agina. O sige, aklunan ka nga Ruden. Diya ko nagpanginapay. Ta sa anak mo na nasinaw abalasa. Nana, ang iso ni Ronnie. Kaya nayat ko. Ha? Naimbang orasyon, ana. Ay, kasta mo it baro. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka dito'y nanumo ang lugar kan balay may. Uwin, ta kayat kayo ang makita ken maamam mo, nana. Ken kidawag ko ti pamalubos yo, tay kasarakon ti anak yo. Ay, ka-desisyon yun na ita adwa, ah. Lakit na ita kap-kap na kanyon titunggal may sa, ay, makaamo kayo. Baybayan pa'y man lata ka sa Ronnie. Di ta pa'y lapanunutan day ta. Lumakaya ko. Nasurukan na 40 titawan ko. Ubing kapay, di kas tatawan mo. Di mako na alakay ka dagitag tawon iti nasurok nga 80. Ubing kapay, Ronnie. Isa baybay ampay lata kasar-kasar. Agpapasta pa'y lang agnobyo kan agnobya. Saan ka ngagtrabaho? Tao awiram latan ti anak mo diti balayo, Sharon. Di awanan pagsweldoak no agikatak iti trabaho, Ronnie. Siyak ti makaamok ka. Ikan kay ti allowance yo nga gina. Kababain mo't ah. Di kagbabayin, tagayan ayatan. Kasitin kariken ka. Ipaay ko amin nakasapulan nyo nga gina. Ay, naala, makamuka nga rod, Ronnie. No kayat mo, umay kayo ni Jibalayme. Taijayan ti pagnaidan nyo iti anak mo. Ay, isaanan. Mabain na kiji balayo. Dito'y kami latan iti anak ko, Ronnie. Kabarbaro man mitten tinubyo jay anak mo. Wine ka ba, guys? Naamam muna ka na iji pagtrabahuan na. Kahit dahil siguro ti final. Di pakiasawaan na ti kayat ko asawain. Wine, siguro ah. Tada mo plano jay lalaki ang mangikasar kan kwa na. Di la siya raon ti agkid-kid-kid. Di nakanupay kayat ti makikalaysa. Di pa'y makiasawa. Kakaisunang anda pa'y lalaki amang seryoso kenkwana nga orekas dyan tinaglabasan na. Uwin nga rod, kabagay, nadlaw ko magkiidi, anasingput na dyan lalaki. Ay kahit sapay kumaata din to agbaliw no bumaybayag. Nasingpet to kumangag nanayaw. Sharon, kasla dumakdakil tatyan mo. Lukmag mo na itawin no, anya. Sikog ko dayto'y nanang. Ha? No kasta, masikog ka? Uy, nanang. Kasaritak nga ron tinubyom tagkasar kayaw. Ibagam, taumay dito'y balay. Saanan, nanang? Tasina akon. Anya, tapay manayin. No kaano ang masikog kan, isumay, ti panangisinam kan ko ana. Apay, nagapa kayo waya? Saan? Nagbaawan ti panagayat ko kan kuana, nanang. Anya, apay aya akasta ka anak ko. Tunggal agsikog ka, sinaam tinubyaw. Di ka maasyan iti anak mo kundi ta sikog mo. Awan madakulanda nga amada. Kabaila kapadakkelan ida nga oray awan amada.
Basta man jakon. Sina akon ni Ronnie. Naumakan kwanan. Jakon ay ayatan. Sana mabali na basta sinanaklatan nga awan na dagsan na rason, Sharon. Napudno akmet kan ka. Kaya't ka nga ron nga ikalaysa, ngam si ka lang amin dagkad-kad-kad. Di naklapdan ang makisinakan katakarbangak day taroni. Saan ka nga rodan nga ayatan? Anyat maramidak ngay. Apay, ala ka di madi ana aramid ko ken ka ajak amo. Ibagam tapno amok mo ti baliwak. Ay, awan ti rumba nga baliwam. Basta kayat kumanan ti agbalin a single. Iso ala ding itak, agbreaktan. Kat di ka madanagan. Jak to ipaidam ti anak taken ka. Nawaya ka amang sarungkarkan ko na iti anyaman nga oras sa kayat mo. Nga babae. Talaga adang nga, jay ka anakam. Tasaan nga pampanunaw. Jay labagbagi na ti pampanunutin na. Di na panunutin ti ibong at iraramidin na. Kasi dagiti anak na tawa mabangunan da nga amada. Ubing sa nga men ti panunot jay anak mau. Adala nga rod mangitakder ken kuanan. Masikog pa yan. Ngam sininaan nakit din jay nobyo na. Adan sapay kabaalan na itibiyag. Wen ata napintas ti saad na iti trabaho na. Ay, awan na diyang anak mau. Dikit diyang yaman, tada kumamangi kasarkan ko na. Itilikodan tinapalabas na. Diyak amuman iti dayjay a babae. Diyak amaw noan niya ti sapsapulan na. Ay, kahit may pasubo ka manan ang agaw-awir iti apukaw kabagays. Kapilitan kabagay. Umay ko ito ti suporta ti anak ko, Sharon. Kasta rumbang ladi mo lipatan ti pagrabang amit ti anak mo, Roland. Nang runa ka ni, duwanton ti anak ko. Sige nga ron, sa anak ko nagbayag. Inyag ko lang ti allowance ti anak ko. O sige, katagyaman na kitiintod mo a kwarta, Roland. No, umanlugot ka, Sharon. Ala akon ti anak ko, iji balay. Ay isa na mabalin Agtali na iti poder ko ti anak ko. No, di na kumasininaan. Nalamit, naragsak tayo itana sa nga pamilya. Sa anak nga rod ang naragsakan karuni. Ha? Alala, itad mong talawas ti anak mo ta pumanaw kan. Adupay taramidak. Anya, pumanaw ka manain kunam, Sharon. Wenanang tagtrabaho ak manen. Hay, data umanan ti mapasubo nga agaw awer no kastoy laeng. Apay nga binay aakasta ka anak kaw. Tunggalag sikog ka sinaam ti makasikog ken ka. Kat anyat maramidak ngay. Agbaliw nga rod mo tiriknak no bumaybayag. Anya mabalin ko ngay. Di ka pa'y maasyan kanyak. Bakit akaon? Ngam siyak pa'y lati pagaw awir maid. Hoston ti dua nga anak mo. Di ka man nagpasikugay. Kalpasan na, sinaam man ang ti makasikugken kan. Baliktad ka may. Di kay ka di madanagan. Agsapulak to iti para awir kadagiti anak ko nanang. Saan kay to na marigatan? Nang, ada kadwa kasi mangpet, ni Asunta. Adan kadwayo ang mga awir kadagiti anak ko. Ha? Naimbag nga orasyon, nana? Kastamot balasang ko. Ay na, pasensyakan. Tanagulgulo to'y balay. Tanay, diyak pa'y nakasimpata, kalkalpas ko dinigos dagiti apo ko. Ayos laeng. Awan problema, nana. Ala, agina na kayon. Tada kami pa'y lati makaamo kadagiti apo ko yun, nanang. Umayak man, marinanet, umay ko kiluan dagiti apo ko. Ay, mabit laeng. Tari ingak idamare. Maturog da gamay na. Ay, isaan nga rudan no nakaturog da.
Madisturbo ti pan naturog da. Saan? Tanabayagan ang nakaturog da. Madimot laang no masubraan ti turog da. Alaala, agtugaw ka pa'y laang taayabak idamaray. Sharon, at dato'y mang kilo ka dagiti. Ha? Nagkaida da Sharon, kani asunta ayaya dagiti umpengkat. Nagit narakop da. Kabayatan, tipan naturog da. Na, abayakas tatil ang ada. Sharon, agreeing ka! Ni, apay ayana na. Ringam na kiti anak mo. Taada tayo mang kilo kada kwada. Ay, kastaya. Mabit lang nga rod. Asunta, hani, agreeing ka biit. Pinandagam titakyag ko. Hanay. Sharon, anya ti kaya tasawan tinakita kenang gagkoitay. Ti panagin narakop yaw ken ni asunta, kabayatan ti panaturog yaw. Ken, ti panangawag mo ken kuada iti hanay. Ay, ada nagkinaawatan mi kanya asunta nanang. Agayan ayat kami. Anya, kunak man no nagbalbaliw kan. Nagpakababae kan. Saan? Ta nagpasikog ka ba yan? Ay, jak mapilit ti bagik ngagpakababae nanang. Rumingbaw matlat ta tilakin ariknak. Sharon! Kinapuno na, iso kanayon ko asinaan dagiti makarelasyon ko alalaki. Tadyak mapilit ti bagik nga agayat kadakwada nanang. Anya? Kahit kasano dayta. Subliam man ang tisigod nga ramid mo. Ti pa nagtumtumboy mo. Talaga siguro kastuyan ti kinataok nanang. Jak sa mabaliwan ng daytoy. Ay saan? Diyak kayat. Diyak umanugot amang isangpit ka iti babae dito'y balay. Diyak kanunungan dayta. Nanang, maawatan da kami kumamot, ah? Mawatak ti kasta kinataom. Ngam, ti panang isangpit mo iti babae dito'y balay. Diyak maawatan, wano kanunungan dayta. Isu alading itag, Sharon. Lukas ta, awanan lagi ta pukom di tabalayaw, kabagays. Awanan na, tayong panawin da Sharon, kan tinubya na. Nagabang da, iti pag naidan da. Diyak ko ba palubusan dagiti apo ko, kamay panaw iti puder ko, ang nagpilik da mo. Kunak na no nagbalbaliwan na dya Sharon, ngamsan matgayam. Diyak ka amaw, iti dayjay akaanak kami. Saan amaaw-awatan ti ar-aramidon na iti biyag na? Aga brodak ha. Tapno makaurnong ta iti para iti masakbayan tayo kadagiti. Anya? Sigurado nga marabian Isa man si ang dadya nga Kapin, gawin. pantal Ka kadagiti ubing. Ay. Asunta. Ala, nga raw dagiti apo ko, no madamdama. Yawid ko pa ila ijay balay. Nagluko mo Agyaman dayjay nga At suntan. least, uray Baybayan na mo gayam dagiti apo ko. Kat nagtaod pa mismo kanyak. Uwen, honey. Kati ka madanagan. Tadyak baybayan dagiti anak mo. Agyaman na kani. At least, uray kasto ti kinataok. Addan anak takat nagtaod pa mismo kanyak. Uwen, honey. Kitsa pa'y kumaa. Tadinak to isuksukat ijay abron. Saan to apulos, hani? Si Kanti kao dyan nga ayat ko. Asunta, umayak man. Ayan yaw. Na. Samba na kasira to'y balay da. Ha? Ay na. Nakaturog dagiti apukok dito'y sofa. Ay, ayan nga tani asunta, gay. Asunta! Ayan mo! Ay, awan na asuntay tanana. Napanan na ka, day. Ay da, kapno ka na yun nga pampanawan na dagita ubing ta. Kano ka na yun kung aron nga taltalyawan no kwata baka mapanday iya kalsada. Napanan ni asunta, gay. Apaya pampanawan na dagiti apukok nga awan kadwada.
Jak amo ano ayan nati papapanan na. Inaldaw mat nga rumwar. No kwakat ikikak iti kananda dagita ubing. Tawan mat kananda no awan ni asunta. Anya? Sigurado nga marabian man ang dadya nga gawid. Ay. Alaik nga raw dagito'y apukok no madamdama. Yawid ko pa ila ijay balay. Nagluko mo dahi jay nga suntan. Baybayan na mo gayam dagiti apukok. Di man mapadaksan tinobyak. Awam mo't madingararamidan na nanang. Anya nga awan. Baybayan na nga raw dagiti anak baw. Ay, basta. Jak maitalag dagiti ubeng iti dayjay nga sunta. Baybayan na mo ida. Tungkwan na dadaka sa mapasama kadakwada. Ibagbaga dagiti kaaruba na ijay. Akanayong arumuar. Jackpot yun day tananang. Naapal ngamin dagiti karubay jay. Kaya't dala padaksan ni asunta. Makamo ka. Basta siya, jakon ito dagiti anak mo ijay. Alaam tulaydan, intong nagawid kan. Anya? Saan nga mo ni asunta ti sasangpat ko ita? Iso sigurado makigtot day jay. Agtuktukak pa'y. Simangpat ka matgayaman siya ron. Ala, timing tayo sa sangpat mo. Ha? Anya nga timing? Basta timing. Ay, gusto lang unay. Sige, tuktok lang. Tamakitam ti ibagbagak nga timing. Sige, panawan ka niya. Basta kalma ka lang ah. Hangka nga agpadala iti pungtot mo. Sige. Ni, anya ti ibagbaga day ta ang babae. Sino ti... Ha? Sharon? Wan, asunta. Apayakas na tit suram. Nasikog ka? Sino na ka, honey? Ha? Sino di jay? Sharon, please, tanang ka kuma, relax. Pagsaritaan tayo tinasayang at daytoy. Pagkawanan na kuma, Sharon. Doon nakinayatag iti sa bali. Kat masikugak pa yan. Apay ngay naramid mo ti kastoy kanya kasunta. Pinagtalkan kay ti kastonay. At darapap ko para kadata. Tibuklan ta pamilya. Ngam apay alinukunag. Pagkawanan na kuma, Sharon. Sana kaskari na ti naramid mo. Sana kaskari na ti mamakawan. Ngam sige. Ayatan ka unay asunta. Iso ngay kidamak ti pananglipot mo kanyak. Mga barwanan ta. Basta sinaamo na mamimpinsan na jaya lalaki. Lading ita, natulagan ti kalay sami kan ni Carlo. Anya! Pinadas ko ngayon laban ti karbangak iti nobyak ngam awan laban ko. Ure kasano ti panagpakpakaasikan kwa na, tapno siyakla ang tipilyan na, ngam talaga ti nakasikog kan kwa na ti pinili na. Awan nga ro tinaramidak, iso ngay naklon kulatan ti gasat ko. Kasakitan na ni ti amin anasakit ti kasdyan na pasarak. Nabayag sa akto na kay liwliwag. Kaya ti pagyamanak at dadagiti anak ko amang patpatibkar kanya. Kaya ti tadya ko nakirelasyon iti Orasino. Kaya makuna kadagiti anak ko ti gamang manukirad ko. Kang runaan kani Apo Diyos. Tauray ato tinagbasulak iti kalabas. At dalat ti Apo amang baybayabay kada kami. Alakastan, tigayam mo, Sharon. Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo, Manang Biyana! In your nose, para iti script kan iti drama to gayam yon, Jenna Almoite. Ipapaimat lang kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Hello, gagayam na imbag nga oras manan. Kapadasan ni Cubs at Berto, ti may patangatang dito man ng biyanang nga drama, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama.
Ngam sakbay manan ti drama, hello kani Girly Badangyo, Rogie Badangyo, ken dagiti anak da. Kasama tan kani Risa May Benito, ken ni Mara Sidoro. Kasniman nga ruti ko na ni Kabsat Berto, dirman ang biyanang. Ada sipsiputa ka na pintas, kan sexy ababaunan, iti ka ruba mi abalay. Aminado akman, a crush ko dayjay a babae, iso apasaray kiddayak no makita. Ken wan gayam may sa ako na balo, katagtawanak ita iti 65. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Oy, tatang. Asino man kikid-kid dayan kan sagsagawi siwan nyo dinan? Ha? Ay, awan, adaya. Jay katulong da di takaaruba tikid-kid dayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kiniddayan nyo day takatulong da dita. Saan mo ta? Hindi sumaklaang mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo taa mga numabastusan kada kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat ng tupay. Tanukas jay asagawisiwak. Kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisan na ti pantalon na nukwa. Anya? Atap yun lang ang data. Saan man atila kid-kiddayan nyo dita, tatang? Di yo am-amo dayta a babae, kid-kiddayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang sangitam. Ken papanam. Nagdakkel matabag mau adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ka Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano, kaya ambok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Angam, anya jay kunam. Saan na ka susuldo na iti amam kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may markila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog di sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawa lang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayo. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod. Nagado agamit iti bakante asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kayo naagbutang. Amok mo't ni Lerma. Katulong na di tabangi na balay. Saan na kano kami nasusulduan sa masyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, nagsiselfon pa ako. Pati akaw, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Agatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Manipon dita, bumalay kan ditaw. Ala, umay kan tayong tagatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay, wine, adaw.
at Dalup Bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kao, Lerma? Kahit dito ay akong datar. Agya plagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar, taas si kadita kama, why? Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay indul-dulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Why? Naimpudak nga men. Iso nga ado ti idul-dulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan ka, Lerma. Siya, timang sweldo ken kwa na anak ka. San ma problema ang dayta? Anya? Ni, di tayo mo't kasapulan ti babaunin tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para timple ti kapek. Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagit ni Lerma. Sana balay tada pensyon ko apang paswildok ken ko na. Asino jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da di tabalayo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong mati kayat na. Kat apay, pasit ti trabaho na ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahe pa'y ni tatang nukwa. Agpaikat pa'y itiuban na Aya, naimbag man ta kayat mo't di babae. Kayat namot. Paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natin nagmatiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, ken panang masmasahim kanyak. Nagrusing ti ayat ko para ken ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o ihilingin ko. Ha? Ay, katuwan na talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay, ibigay ko sa'yo. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maramidan na ta anak ko lang na jay. Sakti masuraw, iti na ito apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay ijay kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siya amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo. Apeng agkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga ruray. Anya, agayan ayat na. Nadevelop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kamay. Pagasim di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw ni Lerma kanyak at napudno akmot kinkwana. Ay nanakay kayong tatang. Baybay anyon day taabanag. Nagubing nga adayo day di Alerma ang maidilig ka na kayo. Apay, masigurado yung adi na kay tupanawan day jay. Saan? Tasak kanulaang tayo ayatan na. Ay, jackpot yun day ka. Kasla saan ang mapagtalkan day di babae? Lukwon na kay la day jay. Saan nga raw? Apay, di ka makawawan, Mina.
Makiasawa kang aminan. Tapnosan na tila pakasiksi ko ram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Ta ako na ang magtago, Berto. Ha? Ay, katuwa na. Ay talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, katuwa na. Naitaman ti kay kayat ko ken ka. Taam mo mapanunutan ti masakbayan ta. Agurnong ka ti pagkasarta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Ha? Nilermamag. Angawon nakpaimag. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Mala. Sikati makaamaw, mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ha? Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Sige, taalaag titulbag ka, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo may rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin lang ita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo sige, itad ko na ka sa rilaw. Regalo ka mahal. Ay, thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayong tatabal tao. No biyayong mat gayam man tayo sigo na babaunin na dita karuba. Ay, wala. Awanay, inatiw kan, Helino Baraok. Lakaya na kaon. Ngam nakanubiak pala iti ubing nga ada yung gamsyak. Nagpintas pa eh. Anyat sekreto yo ay tuladan kay man. Oran anuam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuting ka nga agaram. Mababainak nga ron, tata. Ay, awan Talaga malakayan ka, Baraw, no kasta, Barok. Di naklatultuladan. Natadam ti baniit ka. Ta nakabaniit ak iti ubeng kan napintas. Hanggang kasla ko na da dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw na tadamag. Di da kano susweldoan sa pimbanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan na mo ti bagbagi da. Ngam ti kinapudno na saan da susweldoan ni Lerma sa pimbanaw ay. Kat no talo abulan na saan da sinweldoan. Ay, kastaya tata. Wait. Iso nga awan babain da kita tao. Kundi katulong da, nga maawan mo't gayang pagpasweldo da. Berto, gumising ka. Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawan. Ringan kan tao no pananganay. Ni, apay ada kayo taglutluto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya, Ringag tao no nakaluto akaw ta pag tumarag to ti agas. ne, kitain nyo taamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasama kan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nun. Apay di ka makawaawat mina. Madingar ti bagbagi na ako nakmayt. Pag inanantamot ni nanang mo takaasimay. Ha? Nanang ngamot. Katuan mayt. Talaga mo tamay kadwa nanang mo ni Lerma. Isa nanang kunam kinkwana.
Lerma, saan kang samot ang masakit? Day tamo lag cellphone ti kukuumon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo. Maasyan ka kumamot iti amak ang lakayan. Ngam parigatong mat amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yan. Manon nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no si kati mga sikasukan kwa na. Ngam baliktad samatan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gaputakas ta timbagana, paspasurutang matan. Sana, tulungam ti amak alerma. Amumit alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mang isagsagana no kwa. Biangot ka naman pala na anak. Naglukon? Ha, rumwaran ti pudno nga ugali day na babae. Natangsit. Diyak kaya ti kastoy amakitkitak dito'y balay tatang. Pang-aasiyo ta diyo spoil den ti nobya yo. Adi punin na kay matuna yan. Adi pa na nasasawambat, Mina. Agtintinulong kami laeng. Tultulungak naglaba ka nagdalaw sa kaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagi na nangaraw. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din dahi babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Ha? Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pam dayta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langay. Sumapol kami ti pagnagdanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw tatang. Tamok adiyo la maidiretso day ta kanyak. Maawatak mat abalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mang bibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wayne, talaga nga impasagid ko apumanaway. Tanay, tila pakibibiyangan naman tan. Agasang tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na ti karbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Bala, sana balay taawanan ti kontrabida ti balay, Lerma. Maaramid tan, ti kay kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon. Ay, oo. Ginatang ko dagijay, ijag trabaho akpay laeng. Dagijay ti pakalaglagipak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wala. Nangingina dagijay rilaw. Hanggang jak usaran ta sa anak ka na iruwam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mo't lata, mahal. Ta pangrogyan ta ti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo. Magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos ka mo't, Lerma. Kabaala. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasukin ka. Sumurot ako, ay. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo, Oo, saglit lang ako. Nay, apay abinagkat mo na itabag mo ngay. Oo baka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na,
Makitak mo't laangan ti lugar da Lerma. Maamamok mo't laangan nagitidadakkel na. Ay, nagmayat tiriknak ta nakatumpungak iti kasken ni Lerma. Malaksid anapintas nalailo pa ay. Saan ka pa? Hapaingay, maluman ng awan mo't ni Lerma. Napananan ngay. Tsak mo't maawagan. Manuoras kon nga gururay dito terminal. Ngam awan mo't time. Ha? Ni Mina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Anda ka dito ni Lerma? Kita man, ang mga nagsubli nagawi dito kat nalipatan naktituyen terminal tibas. Lerma? Awan man. Kan apay ngagda kayo dito terminal. Eh, orayak nga rin ni Lerma. Kunana mapan mangala ititikait. Gamday, manuurasin nga urayak dito, awan mo tan. Diyak mo't maawagan. Anya, ay sus, agawid kay kit din. Amangan no agur-uray kay la iti angin dita. Saan? Urayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi eh. Oh, kumusta tatang? Adda ni Lerma? Nauray yo? Awan mat. Intarayan naksamot tan ti awanan bay na babae. Lakit di ah. Di yun namnamaan day jay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan na naala na amin na kayat na kanyak panawan na kaon. Apay, anyat inala na kada kayo. Lagi jay duldulin ko nga alahas ko ah. Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan ko ala. Kuna na ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Didak tumo diningag idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ko. Inbukbok ko amin na panawan ko'y tinagbali na nobya. Ngamjak matukod a panunutan no apay anaramid natin ang panaw kanyak. Ngam bayat ti panaglabas tel daw na amiris ko a husto amin ngayon bagbagatanak ko kanyak. Nagbalinak asukir gapo kanayat. Ngay sumat ti nakapasarak iti saam ngayon bati ti ex ko kanya. Naglabas pa'y tel daw kat iniinot matla nakalipatak aging ga naka-move on na. Alakastan, tagayin mo, Berto. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos parity script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaang kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti Tonggal Maysa. Hello gagayam, kumusta kayo manan? Kapadasan manikab sa trusing sa napod na naganti may patangatang biti drama ama ng biyanang dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti drama makablawang pa dagwarda Lemar angko dita Luna Isabela, Marjorie Garcia kani Jovith Rillera from Jeddah. Kastoy man nga rod ti kunani kab sa trusing. Dear manang biyanang, siyak tay tawa din na mo ti umisam. Iso ngay bagbaga dagiti tatawa kas labak-baklayak kano ti problema ti sangalubungan iti kastoya jarko. Jak man na mo ngam naglaka kami nga gungat. Kat kasla na kay ruwama kun ti kasta. Kat apno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysan. Rosing bakit? Nakitam tay butas ka. Jak mo't makita ni Jenna sa Ay, kabila. unay mo daytan edo. Amin mo laki di mo damagam kada tao. Kat damagak lang at amang ano nakita. Awan nakita. Nukwa, isimpam ngamin dagita gamit mo. Tapno saan ka nga agbirok-birok no kasapulam. Nala, biro ka kijilikod. Amang ano jak lang nakita. Nakawarwara ka ngamin. Ultimo medyas mo, damagam amin kanyak. No saan siguro ang nakakapit day ta ukupam. Damagam pa'y kanyak no ayan na. Ni Rosing mo't tila ibagbagahan naman. O na, tayo nakarod sa pula na. Day ta ti kagurgurak nga.
No adda di yung makita, damagin nyo amin kanya, makapasuro. Unay kat na asawa ko na yan. Napudot aka na yung ti ulo na. Ay, no apay mo nakasta tinagbalin nga asawa ko. Napudot aka na yung ti ulo na. Unay mo't day ta ang maestrayon, tapamiting apamiting, awan laka meeting. Ay, masadotak amapan makimiting, ibagam iti maestran. Apay man nga ungtam ta anak mo na yaro saying. Kasano pamiting apamiting di maestrana, noan niya launay ti ipampamiting na. Kat nabayag mo tantay na udi apa nagmi-meeting niyo bakit? At siguro importante nga ibagada, iso nga agpa-meeting damanan. Saan damot abas tagpa-meeting latan nga awan gap-gapuna kay? Di da pa ila isurat, ta ipauit da kadagiti ubing. Manaktak mo't day ta ang meeting. Ay kat mapankalat ta awan mo't pakakumikumam bakit? Awan nga, jak pa'y nalpas dagitay ipaspasok asab-sabong ko. Kasano kat di mo't makaid na nagtamula masamsabong. Disturbo am ti panagdakkel da, ta alis kamot nga alis. No da makurso na daam apaso, ialis mo. Inton kwan, ialis mo manan. Ay awan bibiyang mo, ta saan asika ti agbambanog amang yal alis kadagijay. Kaya't ko nga rudmat nga agpapada amin apaso dagiti mulak tapno napintas abuyaan. Kat kasano, mapan ka nga rod makimiting tanay. Ang mga no importante ti ipamiting da. Amumot nga da trabaho, jak makapan. Jak mapanang, masadotak, makumikuma. Museng, anyat kukwa manak ko. Kitaan nyo nga isimsimpak dagito'y mulak, damagin nyo pa ilang. Apay yalis mo man ang dagita mulam. Wen, tanaging pismat kinagatang ko. Kintap no agpapada ti kulor na tapno napintas abuyaan. Ay, nagligat mat nga ikatinday tuyan aya. Nay, apay, agpupudot kan sa manay. Ay na makapasuron nga rod, saan amalmalpas ti trabaho. Awan pa'y inanadataon. Aga ginana ka mga min Mabalin mo mo ginana no kayat mo. Takukwam mo ti oras mo. Awam mabus mo amang manmandarken ka. Kanada ka lang mo't dito'y balay. Ay nauray adaak lang dito'y balay ngam adulat ta ti trabaho. Makabanuglat ta. Masikuranak no jak malpas dagiti trabaho. Apay aya akasta ka. Nakamisuot ka kanayon. Akaslada kanayon kaguram. Di ka pa'y umisaman. Nalipatam sa amot ti umisaman ako. Kita man talangam na kas kalabakbaketan launa yan. Taungat mun sama kanayunan. Kan nakamisuot ka basta makita ka. Saan ka matakas tayo di balasang ka? Amo mati umisam ide. Apay ay amadilaw yung amin. Masadutak nga rod nga umisam. Umisam ka kigden no maditimod mo. Apay, agap-apa kayo ayay ti asawa. Ay na di kay man agbalin aman na kibiyang nanang. Saan atila pa kibibiyangan nyo? Concern naklaang mat anak ko. Isungag damaga. Panawandak dito yan no awan ibagayo. Tani, jak makatrabaho no adamang buy-buya kanya. Nalangarod, mapana kundi ta store. Naidagasak lang. Anyat masigaro sing bakit? Jay nabati ideal daw adinengdeng Nabanuga, jak makaluto. Ala, agmerinda ka pengaron. Ta madamdamata yun to namang malam. Nasapa pa'y matkit di At then sangpot ko asyopaw. Agmerinda ka pa Ay, gastador ka mat edo. Gumatang ka iti kumpurme. Kat pasalubong ko mat ngarod kada kayo iti anak ta. Bakit? Tapno maragsakan ka mat Tani, kasla agloy-loy tapingping mo. Ta nakamisot ka mat ngami nakanayon. Bakit? Agragsak ka mat Apay ay apilitan nak nga gragsak. Katawan nga rod raragsakan. Ay, mandi tirik na kiti kasta ajar mo. Nagdagsan itirik na no kanayon ka na kami suot. Apay, ada ka di problemam kanyak? Ibagam tap na amawok. Anya taramideg, tap na agbalin ka naragsak. Ibagam, taramideg, bakit? Jak amukon ka. Ang drama ka manin ako na. Saanin nga uso day ta drama-drama? Adula amin. Apay mat na di asawam idaw. Lima ba sa kijibalayo itay ngam na kami suot kit dahin. Kasasaok ngam di pa'y sumungpat. Ay, jak manamoy ti da diyang asawak tatang.
Saan ko mo't nga apain, ngam kaslawan nararagsakan na. Abangan mait, no kurang lang itila ilaw. Anya kurang tatang. Kat no pirmi alailokin ko na. Uray saan analailokan niyak, nalambingak latakin ko na. Wano, di mo ik-ikan iti kwarta, isakas jay. Ik-ikak, tatang. Kat no irimit ko amin na matmat gadakin ko na. Laglaka pa'y nga kong ungat no kwa. Ada tayo na minsan ngayon nangaw da ija istor kat tayo na lagar malait mo tayo. Pinagsasawan na dahil nang rabak kin kwa na. Di na ngamin kayat ti marabrabak da ija tatang. Ay, bagbagam di asawam tanay. Ibabain na kamot no daduma. Siyempre asawam lata. Apektado ka no adda pabainan na. Bagbaga akmaid. Angam isumat lata. Apay no sorpresaam. Mga ano kasta ti kayat na. Ti masor-sorpresa. Wano saan ikam iti pakakumikuman na, tanay. Diyan samat lang kami nagwalwalis iji balayo ti kukuenan. Unsa mayat sa ngagpaisaw na da sa balya pakakumikuman na. Maring masorsor na ti umisam. Panonotam ano niya ti pamayam, tanay. Kaslabim makitan iti hustam. Tadi mo't umisam apulusan. Ne, anya dagi jay intulod da dito ang materyales. Anom dagi jay, Edo? Sorpresa kan ka bakit? Agi patakder tayo ti pagtagilakwan dita sango ti balay. At danton pagin kamam, Roseng. Anya dayta? Agplano ka, siksi ka? Di mo pa'y damagan mo't nga umuna kanya. Sorpresa nga rod bakit? Ay, awan dayta sorpresa. Kaya't ko ngamin nga da sa bali apakakumikumam. Ay, mayat na. Tada na yung tinkam tayo. Okay, magustuhan mo't lang. Kaya't mo, ti sorpresa kin ka. Katwan nasaya at mo't nani. Awan pa'y istor dito abanda. Adayot yayan ti istor dito. Isu nga rod aday tati napanunot ko. Kan aglako kay ti merienda. Fishball, kikiam, barbecue, mananakyo, kasya. Una, basta awan utang, Edo. Mabayag ka di pa iti order may manang Roseng? Iti kami pa dito nga gururay manang. Ay na, no di kay makauray, mapan kayo iti sabali apag tagilakman. Ha? Di kay makauray. Kat amuyo mo't nga ado kayo ang customer. Suruan nyo mo't ati makauray. Tamok ngamin ka first come first serve manang. Sorry da kami ngamin ti mo na nag-order iti fishball. Wan, ngambas-bas iti order ti sinmaruno kada kayo. Iso nga ino na. Nagado ti order yung. Iso nga inyo di kayo. Ngambabit lang mata. Malangaron, inton maminsan langan manang. Pumanaw kami. Aywan, pumanaw kayo lang. Awan na sakit abakrang ko. Ha? Saan lang mat ada kayo ti customer ko? Ado, ti customer ko dita. Ading Roseng, agpaludak man. Naguray ka kani. Adda pa'y kukuha. Adalod mo. Wan, adda. Makauray ka. Tatunwak bi ito'y impatuno da barbecue. Nikit, di ka agungot Ibagam iti nasaya at Nagdadagulit kayo amin. Laklakayan kayo. Ngam di kayo makawawat. Agdamdamag aklang mait. Anya ti maday ti panagdamag kwaya. Kit-kitaam nga dakukuha. Ngam ising-singit mo day talod. Ha? Ay, makapa-stress kayo mat a customer. Di kayo makaururay. Agpautang ka man, Roseng. Mabalain ti umutang iti kape kan asukar. Day tamat lat paglaingan nyo mat abakbakatan mo, nana. Tama. Apay. Badi ti umutang ditoy. Bawal. Awan ti utang. Manglugi kayo lang nukas na. Lugi negosyo. Bayadak met lang bigat no ikanak iti kwartak jay sumangpet nga anak kaw. Ay, ingkay. Awan pailat gimat gatang dito istor ko itangal daw. Ngambusatan nyo iti utang. Ay, mangmalas kayo man. Nay, ado tila kumita Roseng, anak ko. Ay, wan nga rod. Nagado ti ginatang ko apang merienda. Ngam ni, awan pa'y uray may sagim matang. Anya, apay ngay, wano ada na pananda. Adadamot, ngam lumabas-labas da lang. Anya, Sapay mang manganda lumablabas dito eh. Pati ti istor ko, awan gumatangan.
Nay, apay nga tangay. Ay, amangan mo noong ungtam ida ngamin. Kan kami suot ka mga minakanayon. Kasano ang maawis mo dagiti customer mo ngay no kasta. Kat basol ko manan, amin matlakit di, ipabasol lo kanya. Kat awatam ka di ngamin dagiti ibagbagak. Tapara mo't iti pagsaya atam. Di ka agong atadagos no da maibagakan ka. Amirisam ati kamalim. Ayawan ka malik. No pa ka basulak ti saan ko apa nagis-isam. Awan bibiyang ko ditan. Isara kon ti istor, tawan mo't gumatangan. Adagim matang itay, ngam dayo. Di magaslaang, sapay 5 pesos lakin, di ti ginatang na. Kati pang merienda ala ko ngay. Isardeng kumatan tanalugi ak iti manungal daw. Nagluto ak iti maituno, ngam awan mo't gimatang apulos. Ala, dakin kaan, isardeng mong taglakaw. Iso na lang, ta sayang tinagpuunang bakit. Kanjay na igatang iti materyales sa nayaramid ng store. Nagkuna ngamin abasta gumatang kalata adi mo pa'y ibaga kanyak. Nailawlaw anon at akwarta. Ala nga ron, ilas mo pa nga ron nga ilako ti karga ti store, ta sayang. Iso pa ti maksaya malakaw. Sayang ti store yaw. Nakasiran anak kaw. Wala nga ron tatang. Sayang talaga taadon tinagastos ko iti na jay. Saan pa yan nasubot tinagastos ko ijay? Asalaw ka di malugay kat nakamisot mo't ngamin jay asawam. Saan nagaya mabagay taglako na jay. Taabugin na mo't nagiti customer na. Wala nga ron Jak mat maisuro nga umisam. Talaga siguro kas jay na. Wala hanggang nukas jay ti trabaho na ti aglakaw. Suruan naman ti umisam Uray kun kundit lako mga isam no isaw. Saan magtabugbog kawan na pa nagiti customer na. Jak manamoy ti asawak tatang. Kaslabak-baklayan na ti problema ti sangalubungan iti kas ti ajar na. Imbis sa makatulong kay ti asawam saanan tanay seran ti pagsapulam rusing. Inyaramidan na kay ti store mo. Ngam sinayang mo mat. Sapay mayat ti lokasyon ti istoryo dito Ado ko matigumatang. Ay na, uray sa anak ng aglako, mabiyag kami nanang. May mayat kumamalaang ano matulungam di asawam. Nakaarar sa gidma ngamin dagita atat nao. Basit lasa masakitan da. No ngamin kasta trabaho, suruam mo't basit ti umisam. Kanalo mamay apa nagsao. Sana pasig nga inungot. Bugbog kawam pa ida. Apa madagiti customer mo. Ay nananang, ulitak uray jak ag trabaho, takabailan na kami abyagan ti asawak. Adda permanente at trabaho nila kay ko. Di uray ag tugtugawak iti agmalmalam kat mabalin. Ay, No didak kayat dagita atat tao. Adda ajak pagan ano ida. Edo lang kay, apay, di kasumda kita. Awan trabaho maya. Masakit di tiyan ko bakit. Hindi pala rabi na ito Anya, apa yan ngay? Amangan numabisin ka. Day tangamin ka tamaladladaw ka amang mga no dadumay. Natangkam mo ngamin tulong. Nabayagan na tiyan marikrik na. Kimaroy di rabi Kat, kanya taramidan ta. Mapantay ti doktor. Wala tanay. Agkapsot ako na yan. Marikatanak bakit. Anyat ko na ti Dr. Rosay. Inexamin dan di daw. Wantatang, Apay ngagsangit kang ay. masapol ka nung ag-dialysis ni Edo, tatang. Anda problema iti kidney na. Alya. Ay sus, apay na ay. Kasano da ito yan? Saan na makatrabaho di asawa? Kasano kami paitan, tatang? Kan pangalaan mi nga iti kwarta busbusan mi. Lakit pagtitinulungan tayo abalasang ka. Kaasimit nga rod sa anak ka no kasta. Bumulod akman iti kwarta yun, nanang, tapagpunak. pagpuhunam nga. Nga aglako manen ija istura. Kan agluto ak iti pang merienda. Kapilitan nga agtrabaho ak tani. Saanan ang makatrabaho di asawa? Ang mga numasayang lang iti pagpuhunam. Ang mga numalugi manon. Saanan nanang
Ikarigatak nga ay aywan dagiti sigod ang customer ko. Ah, Day tamot la ti amok apag kwartaan. Ti panaglakok. Tawan mo't sa bali ang ma-applyan na trabaho. nalangarod. Awagak di kabsat mo ija abroad, tagpatulong taken kwa na. Anda ngamin nang usarak iti kwartak. Jay kabsat mo ti makatulong ken ka, anak ko. Barbecue, pagbalasang. Umay kay gumatangan. At dapay kan-kanan alakok. Napintas ka mo't gayam na umisam ka manang Rosing. Ah? Agyaman nak aselya. Ayabam dagiti kakadwam, tag merienda kayo. Ay, mapan kami kumadita bangir nga istor. Ang nang lukat ka mo manang. Wen, tani kasapulan mo't amang ganda tao ading ko. Alan, ayabamon dagiti kakadwam. Ay, kakadwa, umay kay dito yan. Ado di magatang ditoy. Wen, umay kayon, babaros, babalasang. Ado ti mamerienda ditoy. Ano si customer mo ita, malasang ka. Wen tatang, bareng pumigsapay ti pagtagilakwat. Imaduma, tilakom dito yan. Anda pa'y karkarnay, kanat-natay. Wen tatang, masapol nga agdubli kayo dak. Tapno mapaagasak ti asawak. Mala, agpili kayo laing mga suki. Di kayo agbabain. Kasta malasang ka. Umisem kang aglakaw. Kita rumwar pa ti kinapintas, mauno kasta nga umisem ka. Amukon ki teknik ti aglako tatang. Ket nagmayat gayam tirik na, no kanayon ka nakaisam. Tanalagan ti baruhong. Uwen kan maingganyo ti customer a gumatang, no naisem ti rupa ti aglaklakaw, roseng balasang ka. Kumusta ka, nanak ka? Kastiya, nakapsot tatang. Agpapigsa ka. Patib ka rin ti pakinakamaw. Talaga kasta ti raramidak tatang. Katagyaman lang tada kayo amang patpatib ka kanyak. Imadumot kan ti customer jay asawam. Uwan nga ron, nakasursurong aminan nga umisam. Wine, nasdawa kita'y nakita nga aglaklakaw. Nalawa matingirsinan kadagajay customer na. Mabutang kami na malugi manan tatang. Gapo iti panagmismisuot na. Isa sursuruan na kanon ti umisam. Kahit, kumusta ti panaglakaw mi tinagmalam bakit? Mayat na kay. Ado tinaglakwak. Nayunak tupay dagiti lako. Pasensyakan bakit? Saan ka pala matulungan? Naimbag to lang napigsa ako. Wen, di ka madanagan. Siyak matagtrabaho para kan ka. Bumawi akan ka itanakay. Saan ka naimot idisi ka ti adda trabaho na. Nagsingpot ka pa'y kanya. Mauray ka nayon ka nga umtan idi. Saan ka nagbalyo kanya. Iso nga ita, bumawi akan ka na kay. Agpaimbag kawan. Uwan bakit? At agyaman ako na ikararagtang aging baga ko. Pinagasak nga rod asawa kat kasi ti apo inot apimigsa. Aging nga nakatrabaho manan. Ngam kit diag tultuloy lata ti panagpapaagas na iso a pinadakkel ko mat ti pagtagilakwak at nagtultuloy mat ti kinasayaat ko kadagiti customer ko. Nasursurok ti makipulapul kadakwada, manipod na pasamak ti kasjay iti asawa. Iso tinakdiraklatan, tamabuteng ako na mapukaw manan ti pagsapula. Alakastan, ti gayem mo, Rosing. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Ipapaay wani sagsagot matlaan kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.